Matod pa ni Cebu City Acting Mayor Raymond Garcia nga dako ang iyang pasalamat ngadto sa provincial government nga mi-donate og 8 million alang sa Palarong Pambansa og maoy mo host sa closing ceremony sa Palarong Pambansa mga kabombo. Nagtuo ko nga bunda ang closing ceremony sa Palarong Pambansa tungod kay dili man ni ganahan og uga. Di man ni ganahan og uga nga show si Governor Gwendolyn Garcia mga kabombo. Di kalipay usab og dako ni Acting Mayor Raymond Garcia nga ni suporta ang province of Cebu og nabakita kini nga ang Cebu o Sugbo nagkahiusa. Pinaagi sa suporta sa Cebu Province, sa Mandawi City, Lapu-Lapu City o uban pa nga mga local government unit o sa mga private sector, gaan na lang kaayo ang trabaho sa Cebu City Government. Tungod kay nang kinabangay man ang mga local government units mga kabombo. Tungod kay wala gisolo sa Cebu City Government ang responsibilidad sa pag-host sa Palarong Pambansa 2024, nakasave sa mga resources ag kagamhanan sa syudad sa Sugbo mga kabombo. Nakasave og resources ang Cebu City Government. Ang uban nga mga local government units sa Lapu-Lapu City, Mandawi City, og Naga City, og uban pa ni pagamit usab sa ilang mga facility aron didto ipahigayon ang uban nga mga duwa sa mga atleta. Og tungod niini nakatabang usab kini og pagpromote sa ato mga tourist destination mga kabombo. Nakatabang usab kini sa pagpromote sa ato mga tourist destination. Dako ako pagdelegado o mga chaperon nga gikan pa sa uban nga mga region, gikan pa sa Luzon, gikan pa sa Mindanao, nga nianhi diri sa Cebu para sa pagsalmot sa Palarong Pambansa, mohapit din na sila sa mga nindot nga mga suroyanan, mosuroy sa mga nindot nga mga lugar nga kasagaran duawon sa mga turista o dinhing dapitan na promote ang atong turismo mga kabombo. Mado pa ni Consel Joy Pesquera, fully booked ng ato mga hotels. Kaya uban ng mga delegado, uban mga chaperon sa mga atleta na nagstay sa mga hotel, mga kabombo. Unya, puslan man nga nasa di sa Cebu, aw itik advantage ang kahigayunan. Musuri na sa mga nindot ng mga lugar diri sa Sugbo. So sa ingon nga pamaagi na promote ang atong turismo mga kabombo. Unya, kung gisulo pa ni sa Cebu City Government ang kaakuhan, ang responsibilidad sa pag-host sa Palarong Pambansa, limited ra kayo atong mga resources, atong mga facility, mga kabombo. 12,000 gini ka mga delegado, mag-uot ang mga delegado, ang mga atleta diri sa Cebu. Mas mahiling mabahin-bahin ang mga tao, tuwas Lapu-Lapu, tuwas Mandawi, tuwas sa Naga, tuwas sa uban nga mga local government units, ang uban nga mga atleta dito nang duwa, at least mabahin-bahin po ng mga tao, mga kabombo, o dili kay tamo, samot ka traffic diri sa Cebu. Kaya mga tao nabahin-bahin man ang mga delegado. So mahirap po na nga ang province of Cebu ni suporta sa Cebu City Government sa pag-host sa Palarong Pambansa. O nya marapod nga wa giuwan ang opening sa Palarong Pambansa kay sayang ang preparation sa Cebu City Government. Gigastuan og dako og giuwan pa to daw sa maguba man ang preparasyon. May gani kay wa giuwan mga kabombo. Bisan na nidag-o na tog maayo apan gidungog ang pag-ampo sa mga nag-organize aning Palarong Pambansa nga wa gyud giuwan mga kabombo, no? Unya ang ato ang baga atleta gasugod og kumbati karong adlaw. Kana gumikan kay karong adlaw ang sugod sa competition. Pag July 9 opening, unya July 11 ang sugod sa competition sa mga atleta dyan niya. So far sa monitoring, nag-una ang Region 7 sa pinakadagdahan og gold medal nga nakuha mga kabombo.